mahaligot ano yung pinukisi ako niya, be. Na, di gunitan dyan ang ulo. Hala, naunsa man sikap. Kisan na kuha ni ba? Na, pre, ninduta view na, pre. Ali, pre. Lah, ito pre no, hasta yung ninduta. Huwag view ni Mati doon, oy. Mati rin eh. Pinagusurigaw ni. Pre, parigya, pita surigaw, pre, no? Pero paminan ako pre ba? Pagsama dyan to. Ako ka na, pre. Urang sama dyan na, pre. Pero kaya dyan, pre. Murag mauna yung bukid nun, pre. Uy, naaraman na yung mundiri aday. Pagbago pangita sa inyo ha ba? Pre, anak ko si Prino, pre, oh. Uy, Prino, ali! Kamu ba? Pagbago pangita sa inyo ba? Gilipat-lipat siguro ko ninyo ba? Say, lipat-lipat. Nanaraman mi dire. Bitaw! Ah, kabalon ako sa mga plano ninyo. Magchika-chika na po mo ba? Chika-chika man nun. Anong kabalo man ka? Usay dili kabalo, anak. Tanawa ko sa inyong ubos, oh. Atay, sakpan dito, pre. Yan, pre. Uy, kanina tsika ako napangita. Uy, asa man? Ito, pre, oh. Lah, bitaw, pre, oh. Tiya, uy. Lagi, pre. Piti kay, pre. Pero igot ito sa tanawan, eh, pre. Lagi, pre. Saan taman? Pre, katugon ko, pre, eh. Ikaw si balad, pre. Patug sa ko. Ano dili ko, pre. Ninduta sa dagat, uy. Pero mas nindot na akong chika. Labasa pa yung dagat. Daghan diri lab, basta ka mo ang kauban. Han, lang yan, ligog dagat, oy, maligo ka. Lamanga jud ako ani ron, uy. Katugo naman ko, eh. Let's go ni Skop. Nagdanggo naman eh. Sige, mahaligot ano yung pinukisi sa kunya, be. Na, gigunitan dyan ang ulo. Hala, naunsa man si Kap. Kisan dyan kuha ni ba? Kap! Naunsa man ka? Virgin na may ako glips. Ni, kaluod!